Arestado ang tulo ka lalaki sa gipahigayong raid sa Isabela City Police Station sa gituuhang drug den sa Barangay Santa Cruz, Isabela City, Basilan. Alas 11 ang takna kagabi, Hulyo 10. Gila sa kapulisan ang tulo ka dinakpan nga sila si Cesar Joseph Yu, 37 anyos, Sai Foreman Sai Hadin, 23 anyos, nga taga Barangay Camporna sa lungsod sa Isabela, ug si alias Ads nga usa ka minor de edad. Matud ni Santa Cruz Barangay Kapitan Joy Palsario, mismong ang iyang duha ka tanod ang nakadiskubre sa pagpamaligya ni Cesar og illegal nga drogas sa ilang lugar. Maong ila gilayon kining report sa Isabela City Police Station. Hinungdan nga natultulan sa kapulisan ang hideout sa mga drug suspects. Giingon usab ni Police Captain Ben Abbas nga kanhinang naaresto sa parehong kaso si Sai Hadin og naapakini sa probation status. Nakuha sa ilang posisyon ang 8 ka pakete sa gidudahang shabu ug mga drug paraphernalia. Pasakaan og kasong pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga suspect. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.